Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Pa, nahibaw ko nga nung ingon ana ang imong pagduda. Pero sayop gid ang imong pagtuo. Ingon lang gid ana si Mateo pero pinangga ko niya pa. Ay, ambot lang nimo. Ay, man siya. Ngano nangita man kaniya? Ay, gusto lang ko nga makigsulti ko niya. Gusto lang masiguro na ko nga kung matagan ka pa yun niya o kasiguruan. Sorry may Ah. bisita mo day ka din Si Papa. good morning sir. Areho na ko sa kusina. Uy, kinsa man to siya, Sara. Kinsa man tong tawana. Maguwang ni Mateo pa. Nasa man? Niya ato siya magpuyo din eh. Wa, pero nagtrabaho siya sa kompanya nga gibiyaan sa ilang amahan. Si Mama Frina mo ay nagdumaog, kato si Anton. Maoy kanunay sugoon ni Mama sa pag-ato sa ilang mga investors nga tuwa sa gawas. Mao ba? Nganong imo man kong gitutukan pa? Unsa man? Dugay mo nang nakita katong tawana? Kuan, sa dihang dinin ako puyo, diha ko masayri nga may maguwang di ay si Mateo. Pero di man na permi dinhi pa. Mao ba? Unsa man day imong gihuna-huna pa? Awa man wa. Sige. Ilang ko magdugay. Hain man des Mateo. Tingali kauban niya si Bogart. Mao ba? Niya di ay Oh. Papa Sarah. Bless ko, sir. Hapit na ang inyong kasal ni Sarah. Unya, sir lang gihapon. Si Sarah magmama na sa imong mama. So dapat magpapa na sa kanako. Okay ra? Ako nagimangyo nimo. Pamin ako pa. Oh, kana. Muna'y gusto na ko madungog. Unya, di na ko magdugay, ha? Snacks na si Papa Sarah. Ako bitaw ta siyang dalitan pero nagdali mong kuno siya. Tinuod ka na, Mateo. Ato na ko. Ihato ti ka pa. Ikaw lang ha, kay mag-ilis pa ko. Pag-ilis na lang. Ako rin mo hato di Papa. Kalit lang. Buhi iko. Dugay na ko nagpaabot ng higayon. Usa di ko ni palab yun. Magsulti ta. Unsa pa may ato pa nagsultihan? Malipayon ka na ba? Uban ni Mateo? Nganong imo mo kong gipakutan na ana? Adto ka na gud magkatulgan sa iyong kwarto. Natural! Hapit ako may kasla. Mo lagi. Malipayon ka ba? Malipayon. Nalimot ka sa imong saad nga rin ako. Nga ako rin imong higubat. Ay, wow! Kahilas ko di mong mangutana, ana, no? Ikaw, wa ba ka makapangutana sa imong kaugalingon kung nabuang ka na ba? Anong mangutana man ko? Nga wa man ko mabuang. Kung wa pa ka mabuang, ngano nangigi ka man sa imong manghod? Wa man ko mangigigod. Kung wa pa ka mangigi, nganong imo mo kong gipinahan nga dili ko sagulan ang dugo nga gitisok mo sa akong sabakan? Oh. Kung wa pa ka mangigi, ngano mo kalit man lang kag pagpauli dinhi ka ng tingkauna? Tungod kay nakatilaw ka sa akong luto? Tungod kay giatiman ko si Mateo sa tanan niyang kinahanglanon, hangtod na ang iyang pagkaon? Abot. Wa na sa ko makasabot sa kong kaugalingon. Nagtuo ka magdalipay ko aning akong kahimtang karon, Anton? Oh, Ikaw may gipitik sa kong kasing-kasing. Ikaw may unang lalaki nga misuod sa kong kinabuhi. Ug ikaw ang unang lalaki nga may gumba sa kong balatian. Sarah, I'm sorry. Unya karon, nagutana kag dalipay ba ko sa akong pagpakasal ni Mateo? Ha? Wa!
Pero napugos lang ko, Anton. Aron malikayan ko ang kasuko sa akong amahan. Kanang manamin ko, gusto lang kong tulisoko na kong kaugalingon. Nga namunit lang og matod ninyo amno, aron maluwas lang kong gikan sa kaisog sa kong amahan. Sarah, Nangutana kag nalipay ba ko sa kong sitwasyon? Ingnon ti kagawa. Pero kinakasabot naman si Papa o ang inyong inahan. Dili na ko makasibog pa. Antoson ko ang kalibutan nga ako karong gisudlan. paabuta ko, Sarah. Wa na ko'y paabuton gikan nimo, Anton. Wa! Doon na sa kasara. Brad na ko, Anton. Dali na, Mateo. Ato na ta sa itong kwarto. Allah, hila ka, Sarah. Ikaw ba? O saan sa imong buhat, Sarah, Brad Anton? Ha? Wa mo ko'y gibuhat ni Sarah dong. Mao pa lang kay pag duol ako niya din eh. Wa ko maglabot niya. Mao na'y tinuod, Mateo. Mao pala'y pagduol ni Anton og wasad ko muhilak. Mahidagi ka sa imong mata. Ay, napuling mangkugod. Pero nakuha naman ang nakapuling. Sige na, mamalik na ta sa tong kwarto. Matay mo dong, Brad Anton. Nga ano ka? Ay, subugal-bugal ah. Mangilabot na saga. Ay, sa pagsugod pala yung istorya ang Sarah dong, kita biya ko ninyo. Kita sab ko sa imong paggunit sa kamot ni Sarah. Ako lang sa gipahinumduman. Nga di magpahilabot ni Mateo. Bisag makasal silang duha. Suya ka. Usa? Mahimo ka na dong. Ha? Magharap-harap na ganig tanaw imong mangod ni Dan. Tanaw ra gani sang Sarah, magharap-harap na. Unsa pa kay makasal silang duha. Ganong di magyug ka mulaban ako, bugay? Ha? Ikaw ba, sultian di kawa, kuy gilabanan ninyo. Sabi tayo akong kalibutan sa tinudan na initabo ninyo. Dapig gyud ka ng Kita! ako mangod. Ay, Tawa kani sa- mo dong Anton. Nagigda na gyud unta kas kamay. Ngita bigyo kang laing kamay. Ha? Ikaw ba? Kaniha pag ikaw. Agi. Dakil. Ikaw, unsa man? Ha? Ha? Unsa ka? Agay dong Anton. Kara na ka, ha? Di kara na ka? Ha? Ha? Ay, sorry. Sorry, God. Sumang ko eh. Ganina pag ikaw? Ina naman. Ha? Gibugal-bugal lang pag mo ako manghuda. Ikaw, dali, dali, dali. Tara mag-kiss. Tara mag-kiss. Ah. Oy, Nausa mo? Ma'am. Dong Anton, mamay. Ngalit lang. Agay. practice sa ito. Ha? Sige, diyan na mo eh. Sabay na hitabo bugay. Kapit ko kisi, ma'am. Unsa? Hasta ako, ma'am. Nalibog kong sinitabo na mong duha, ma'am. Nakita rin mo kung nagsulti silang Sarah. Nisog man. Nagkasulti gud sila si Sarah? Sige, ma'am. Kita magani ko sa sinugdanan yun. Nanong nagsulti sila ni Sarah? Bisugot na si Sarah nga magsulti sila duha. Wag rin ta, ma'am. Pero saon, namugos magyud si Dong Anton. Duda ko, ma'am. Nayabang na si Dong Anton sukad siya nakatilaw sa luto ni Sarah. Wa na siya'y mahimo. Dili sab ko makatugot nga si Mateo na say bawon sa kasal. Mao, sakto gyud, ma'am. Kuya, ma'am. Gubot kayong kalibutan, ma'am, kung way kasal may tabo ni Dong Mateo. Imo man lang gibiya ng abir tong pultahan. Nakatuog pa biya ko pagbiya nimo. Sorry kay day. Saon nga nagdali ko aron di ko maliit sa trabaho. Nakakaon ka na. May kaon lang ko sa amo. Aw, maayo noon. Naniguro na kag imo. Samtang ako diri wa pay kaon. May biya pa gyud ka nga abierto ang pultahan. O kung gisuod pa kog kawatan, impasta na nako mga butang. Sorry na good. Di na to mausab. Saon nga nagdali mo ko. Inyo man ka ng kompanya. Ngano mo ra magkag-ordinary lang nga empleyado? Mahadlok man ka malate. Saon magkunaw mo sa mama? Ug nagpabilib sa kong mama. Pila may mo sweldo? Ay, palagi ko may bawo lagi. Unsa? Uy, ngano di man ka mangutana sa imong inahan? Inyo
inyo man ka ng kumpanya, dili gyud na makonsider nga ordinaryo kang empleyado, di ba? Lang. Pero sagdi lang. May bawaan na nato, inigabot sa sweldo. Bahala ka. Nya, asa man ron ko mamahaw. Kuan, maniho lang muna diha. Ogma, sa dili ka pa mo trabaho, kung adto ka mamahaw sa inyo, kay nahalang binlan ko nimo sa akong pamahaw, ha? Nganong niya ka man sa akong office? Gusto lang ko masayod kung unsa ko status ini atong kumpanya, ma. Employee. Employee? As in, ordinary nga employee? Usa man day imong gusto. Nga wa ka man makahuman sa imong pagtuon. Gawas pa, bag-o ka pa din. But ma, ato man ang company, ma. Ato bitaw. Pero maoy akong gusto nga masayran mo ang origin ni ining atong kumpanya. Wa ni maangkon sa imong amahan just by a blink of his eyes. Ma, Tuod. Nakitaan di ay ka sa amahan ni Sarah? o ma, nakitaan ko. Nganong nagpakita man ka? Unsay imong motibo? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!